and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Niya ang unang panid ni atong pinakabag-otang sugilanon. Kung may luna pa ang panahon. Ay, salamat. Naumanagi ko sa akong pagluto o pag-andam para sa among panihapon. Igo sam nga moabot si Chelsea o banin ang gidinggikan sa eskwelahan. Magkapanihapon nami. Hugasan ko lang una ning akong agi aron ang damo na lang akong daan ng lamisa sa panihapon. Oh, hala akong phone. Ay, man ron. Ay, pasilan, ako maday ning gi-charge. Kisa man ning chat, uy. Oh. Uy. Milagro. Gika ni Eileen ning message. Pero, siya ni? Lain man ning profile picture. Nag-swimsuit man ning may katapat nga afam? Oh. Wow. Isog-isog yun da. Diin man niya mabunalin ng afama ni. Taod-taod naman niya siyang wa maka-message na ako. Yun na. Hi, Besh Melania. Musta na you? Long time no see, ha? Pastilan. Gimorder pa akong nga, Melanie. Hey, Melania ka karon. Usa ko, asawa ni President Donald Trump sa Amerika. Ay, kriminal, gini mapayahan na da. Usa kay nakaon ining igata ni ay, nakaroon pa man nakabalik og message. Dugay na cute kaayo. Akong replyan. Mura man siya nagpagkara ini iyang afam nga gitak-intakin. Kaya wapag yun masini ang akong reply sa iyang mga message kaniya. Usa ni, araw lang gid akong patanawon sa iyang post. Ang ikat. Siya ro, ang tutron. O ganyan basahang akong reply niya. Oh, uy, si James naman tingali ning naabot kikan sa work. Akong tanawon. Gabi naman. Wa pa man sila si Chelsea og nang giding. Mel, Han, Mami! Oh, oy! Si James, cutie ay! Nag-uban sila ni Chelsea. Nga nung waman mo manawag si Nanggiding Chelsea, nga kiniday si daddy ni mo, James, ang nikuha ni mo sa school. Ingon man si daddy, nga mutawag or mag-message siya siya ni mo. Di ba, dad? nalimot ko, sorry Han. Ni mo, James. Ngisi ka lang. May aksyon na ba ako kabalaka kung nga nung ngit-ngit na ha? Unya, wa pa sila sinanggiding. Ikaw sab Chelsea, wa sab gyud ka mag-message. O sa may kapasalanan sa imong phone. Si Tati Lucky. Ay, nalimot lagi ko, Han. Limot. Ikaw ang nagit ka, Dad. Ikaw, Chelsea, ha? Mangunay kang daddy ni mo, ha? Kuwang. Na. Pagilis na ka mo, be, kay nakaluto na ko sa panihapon. Aron manghaon na ta. Human naman mit pangaon, ma'am. Ha? Usayo man na mo pangaon? Bitaw, ma'am. Di ba, Dad? Sorry, Han. James? Sorry. Saan manggod nga na marahig maning atong baby Chelsea nga muit na kuno siya ka ng crispy chicken sa iyang paborito nga fast food chain. Unya? Unsaon ko man ako giluto giandam para sa utong panihapon? Oh, ang unsaon na di kanon. Di ba, Chelsea? Yes, Dad. Sige na. Kasi nabot uroy ning amahan ug anak. Mami, unsa day kiluto nimo? Ikutom para pa ko.
lagi sa kawas. Hmm. Ha? Hoy, Chelsea, dili na maayo nga masobra ang pagkaon ha. Labi na kay gabiin ha. Og usa pa, gluttony na. Wa lagi ko mapusog, ma'am. Ang tagay mong giluto. Oh, chicken gihapon? Yay! My favorite! Ikaw ba, James? Nay, ang mga dress ni Chelsea. Nagsugod na nagpanghuot, nagkatsabi na ng atong anak. Sige, yaw eh. Ano sa man gusto nimo? Nga mapayatot na siya? Ay, dili man good. Ang ako Hindi ba? na tayo mag-istorya, anak. Buhatan na itong manghod si Chelsea. Aron dili ka na magbagutbut niya. Sige, yaw eh. Darabi. James pa. Uno. Uno ha. Dos. Siya, piya. O niya na tiwas ang pag-ihap. Ikaw man nato. Manghura nato si Chelsea. Kapasa eh. Hilong. Kutas naong ni mo. Silang ay. Sa man gusto ni mo. Nga mohila ko. Hilong. Siya, eh. Musamot ka na siyang kagwapa kung mag-iningon-anan na siya ba? Medyo, be. Che? Sandig sa kundukan, be. Relax ta gamayar nga, hindi ka taon-taon mag-take to ta. Hilong di, James. Uy, take two ka karon. Okay. Yan sa may gusto ni mo. Take three. Hilong. Dali, be. Sandig sa kundukan ba? Nagduka na hinoon ko. Sige lang, karong taon. Tambalan na nato yung duka ni mo. Kara, James, ha? Trabaho ka para ba uma? Di ka ra ba dayon makabangon og sayo basta mamuwaw ka? Oh, mo absent. Hilong, uy. Absent ko taon. Bitaw. O pa makuha yung akong leave karong buwan na. O nga ma-absent ko. Be, pagkaksahin ko, be. Di, kadiyot sa pa. Mag-istorya sa ta. Story lang diya. Magmaniwala sa ako dire. Karaon yun ni mo, ano, eh. Story lang diya ba? Ha? Kadiyot sa pi. Kadiyot sa pa. Uy, mag-CR sa ako. Kadiyot lang. Ang kamot, uy. Kadiyot sa ano ba? Nainumdum ka sa imong crush? Crush? Ano si crush pa? Sa itong isulti ni mo? Wa, bitaw, uy. Nainumdum ka ni Eileen? Aileen? Kato ba nga akong friends sa una nga nakalike ni mo? Ano sa kaliya? Siya, uy. Ay lang good kalain, good. Kumitsara gani na. Diyos, wag ko na hinamduman nga Aileen, eh. Nga akong crush. Kay isa madengan atong imong crush. Crush ba? Bisa ko saan mo rin masul si mong hunahuna, eh. Ay, mag-istorya sa lagi ta pa. Ano sa pam din, eh. Istorya naman ta. Nag-istorya lagi. Pero, nagpaniho man sa ng kamot ni mo diha og panguri-kuri. Tsaka di lang, good. Ikaw na may akong gikuri-kuri. Bitaw, James. Si Eileen lagi pa nga akong friend sa una. Nga taod-taod na ang wa magparamdam. Ni-chat yun siya ako kaniya before mo miabot sa Chelsea. Ano siya may kitsat? Muragit siya nagpasuya sa iyang afam karon. Nagpasuya sa iyang afam. Nga naman de? Asuya sa Beka, ha? Milan, eh? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!